man kajid guys, no? Nga naman kajid tao nga kanang kusog mo judge nimo. Hala! Napakraga mo kuan guys, atop. Init na eh. Wala ka gi, ambak Hindi nagataon nila guys. atong balay ba kaya ron. Hayag kayo mo. Di ba naisina mo? Guys, majubuntag ninyong tanan guys. Nga karon nagkapanday ka na kaya mo ang kusina kay si Junjun di man niya kaya ka na nay trabaho kon kay tasan mo kuno na diha kay dali mo ka nang stock room postas guys kay tan-aw ko. Daris ka nang naay taas. Isa na naman nagipatrabaho kay di man siya kamao. Para day kuan guys drawer. Nanadanagang mga sanina ipang butang. Kalat pa ni nga mga taas guys kaya pa na magtrabaho. Kana si Junjun day magtrabaho na guys. Nakaturan dito sa babaw sa kusina kay di siya kamao. Ayaw na, bilhin na na. Ay, dadali ang pil po doy. Karoon din na magnaw-naon. Unsa na? Level host. Guys. Tabang guys, hindi kaya. Tabang sa mga kuan, veterans. Veterans pangay. Kay kuan lang ta. Kanang tadi. Kung sa trabaho pa, kuan pa kanang ano pangalan? Apprentice. Apprentice pa. Arebe. Dari kay nahuman naman ni Jadari. Apprentice pa. Puro biya pag tanaw. Tapos minggoy sa ubos eh. Ay man. Ito sa ubos. Tungtong sa kabinet. Atasan ko Mura na trag naong kahoy pero gahi pa man riyo. Atasan ko na dana guys kay mo ni sa stock room. Lalo momok na. Ay ni kuwan man loy lang mo panday basa. Malaki sa mga kanoy panahon. Gangan na ta. Hindi. Kuwan ko lagi mag-snack kay wala ni snack. Malit na kuwan. Pan nilang kuwan snack. Kuwan banana cut man nga pan ug ring kani ka klase tulo. Ug kari nga ka. Nja. Sito. Muni lang yung snack. Snack sa mo pa kay alas 10 makapin. A few moments later. Hi guys, medyo buntang ninyong tanan ako na po ni si Jinverse. Karon guys naligo ko sa kay gahapon. Wa ko maligo kay gilay ko gahapon. Lain nagkananay pamatay sa hang lawas gahapon, wa ko ganahi kananay maglikliho. Manuwa ko nakaligo, nabutan na lang magabi. Damo karon naligo ko sa Diya. Mamahaw mi karon nagsigiyan to sa CR naligo pa. Junjun tas gawas kay nagaman na magpamahaw, manglakaw mi guys. Kay magbayad miss kananay mo ang bill sa tubig. Diya guys kanay among kusina grabe paningka kananay kalat kay mamanay gahapon gibaklas sa kananay atop dari kay ipataasan lagi kuno ng Junjun kay mabura magatop niya agibabaw imon kuno ni diya kananay stock room mo nang kalat ni nga mo ang kwan guys kusina na guys gibaklas na mo na gitrabaho gahapon diya dali ra kadyo na porma ag nagtrabaho kay kuan siya kananay dakog agi na atop pa na ni diya nagkuwang na laman nagkaning sawg ug kanang naibungbong si Junjun na lamay mutiwas dana mag himo da ng sawg ug kanang naibungbong katong nagpanday igura siyang nagatep nagpurma kay maglisod mag Junjun ug kanang unsaon pagpurma mo nang nakuha siya kanang panday sa mo ni guys sa mga kusina na rangka kalat sa mga gamit dana nasa nadari gipang butang kanang mga gamit nakalat kadyo ni nga mong kuan guys lamisa mo lagi nang gusto ko nga mahuman ng tagan ni panday para mapaadyo na magamuhang mga gamit samot na dito sa taas guys kalat pa kadyo tong mga gamit dito
Diya, agang mga sanina inoon na plaster nas kananay drawer. Katong nay pinalit na mga kananay drawer nagipang sud kay wa ba to sidlanan tong ang mga sanina sa una hara tong ipang pili pang patong ra dito kay wa palagi koy napalit nga kananay drawer. Diya karon guys agahang mga sanina na plaster na. Among duha ni kananay dunjun kay nakapalit naman mi kananay drawer. Mananagan ka yung salamat ninyo guys sa pirmi ninyo pagtanaw sa kananay ang vlog kay kapalit na mi kananay gamit. Nandiya guys mamaw mi karon giwat ra sigiyan nga mao magligo. Among lamisa grabing kuha na guys kalata. Si Junjun na dari sa kananay gawas. Nandiya ang panahon guys gabi naguwan man gabi nandiya karon kuan si kitngit. Gapon ako katiwas kananay ang vlog kay gilaay ko gapon wako ganahi man kananay magliklikot ba manong ningabot na lamang kananay hapon wadyo ko nakaligo sige ra ko imot ra ko guys kay kanang lay nagang pamati gahapon dani ra ko sanggi kananay lingkuran nagsilpon nagkananay imot kay nga naman gajid guys no nga naman gajid tao nga kanang kusog mo judge nimo i-judge ka nga kanang nga na tungod sa kananay imuhang kananay sinuotan pirmi ko na magpasiksik ko kay mga akit o kananay laki nga dress kananay imuhang sinuotan wa ba puta kay baw nga kanang uban formal lagi namang sanina pero puta kay baw kanang sa ilang kuan binuhatan mo nang lisod lagi nga kanang nay mo judge bitaw tag kananay tawo unja wata kay bao sa ilang kinabuhi gun sa ilang mga giagian ja i-judge ra nila tungod ra sa kananay sinuotan nga na mo nang gahapon wadyo ko ganahi magkuan guys magliklik murag bugat sa kananay ang pamati inja pagkagabi dugay po ko nakatuog kay hindi man mawas kananay ang nauna nga kanang ingnan ko nga sige pasiksi kay mangakit ko no kanang naay laki man to guys kuan mga istorya nga na kay haraman nang ipagawas lakon man ko nga na mga jid na basta na ko yung mga kay dali ang mga jid mo to ning kananay ang luha diyan nagaman kay wa naman pud muga naman pud kanang agang pamati basta ni mga nga na haraman nang ihilak kay maura man ay paagi guys nga kanang mugaan bitaw agahang pamati pero di man gajud na malikadyan guys nga kanang sakitan na jitaw guys nga kasagkadyo mo jud sa kanang imuhang kinabuhi bisag wa siya kahibaw ugon sa imuhang kaagi ugon sa imuhang pagkatao ugon sa kanang imuhang binuwatan dali ra kadyo sila mo jud bisag wa sila kahibaw unsa jud kanang imuhang pagkatao sakitan ko katong day ni message na sa kanang messenger pero gapon ra to pero karon okay na ko wa na ko kanang sama ng loob kay di man ko magkanang kimkim mo kanang naay sama ng loob kay bugat manas pamati nga mao nang hadyo nang ipagawas guys kay ug di na ipagawas murag moboto kanang nagahangdaghan ninja maglisod kog tuog ninja karon okay na ko mao nang kung nay mga ingana guys gusto jud ko nga kanang makahungaw kay gusto ko kada adlaw agahang pamati gaan ba kay og na kidang nauna di ka ganahan magliklik nagawa na pud guys so sa dito pangpang baga og kanang naigabon Ningkoy good morning nagamukan guys Ningkoy galantaw siya kay 1 man nagagawas ha kay makalapok na mo ang tiil ha di ka maglaag ha kay uwan imo ang tiil makalapok-lapok unja na ani ra man ni dani guys ana ra man ni dana magatubang ganas kanang naigawas hindi gani dari na siya mo tungtong ano ani siya magsuglang tao kusog nag-uwan o dara ka ha kusog nag-uwan guys hindi si Junjun kayo man naman si Jag ka ng ligo mamahaw mi guys mamahaw ka ninyo hey guys bukad naman guys giyan Jag mo ang kuan guys sudan guys shumay shumay o karing sardinas anja kanon na bahaw diya bahaw na deket aking dukot ha ako diyan na kuan guys buwad limpis na buwan kita rataan dyan guys mamausak ni it's pretty in the morning
guys, good morning Guys, Punta good morning. kayo. Mga una kita Morning. kay gutom na sila. Ay sila, kami di ay, ako di ay. Morning. Si pagwa ko eh. Ano? Ako magayos. Ayaw, sudlaya kay bakit sudlaya murag sirisa. Ay, sa bang dali? Ay lagi sudlaya kay murag tag sirisan mo pino. Ping. Sa igit ra man na. Manglakaw na mi guys. Diya, mo kuan po mis merkado kay mangita ko kana na yung sandals. Nabi sandals dito kay wa ko mo kapalit og sandals. Para may kuwang dali na mo kay magundak na po daguan. Okay. Kinay-slow mo man. Pinana-ana ba po? Ano din ang dito. Ansa na imong mga inukasan dana pa? Ha? Nalagi na nimo na nagpangayan imong mga inukasan. Balik. Piyo ka kanang tag jeans na lang guys. Limpyo na biyoy. Ako rang inana kay. Mabudi. Pero musutay na dili ko no kay inani. Suot na ni Jay Jang sinilas oh. Luwag nga balo. Luwag gudi. Betar. Pag manglakaw bito mi guys, ang patuloy kinaunhan makailis. Maka-prepare ag sila arang kadugay. Nagkaw na si Jason Kiwa kung nag-make up. Nag-make up pa na susap. Di na kinahanglan mag-make up. Mo gyapon make up murag na og sigbin. Bala mo diha, bisaan na mo na ang dugay mo. Higpit ko si tripod eh. Gumana sa... Higpita tripod o kay cellphone ra ko. Kapoy na buga. Siyempre, Kami mo mga buthan na na. di ba dyan po lali magbitbit og tripod? O Manay, kamo pa na napakit. yung magbitbit. Kinamutan na lang na. Naunsa na bitaw. Pagdali na mo. Saka na may diyan, magisihan na na. Hindi ko earpods. Paita ba yun? Earpods. Ha? Ano ka nag-earpods na nga na? Unsa man din no? Hindi na. Tumangil kay nakuhaan siya na ay nang gustong chatan niya naman machatan kay na may mama ning gigi. Paita tawa na ba? Ilami ang... Gaya pa pa eh. Gaya kay driver siguro mangyapon panrapo kay mao gyapon malapukan ni nagabot dito sa karsada. Kini na jud panrapo eh murang magnay pirming prinsesa mo sakay. Ibo na ko na. Dito na. Ang kadugay. Muraot pregnant nimo muraot. Ay sa ko eh. Sugayan nimo pa. Ma, sudlas ako ni Lerma. Adyo kog sugo ah. Abli. Kita sa nakasandal na tako. Ne, hindi nagasandal na. Yawi. Six day magsakay magana. Pag six ang nasa likod mo angkas magana mag-drive. Inasandig ba? Unsa man ay imong style ya? Kapoy kay sa likod ba nang pina. Ano si Muang ka? Maro. Pagtigo lang mo sakay. Layo kayo. Ano mo pilit? Joke naman ako na ito ko. Umuya pe. Mabas ko lang yung atin. Kamanamig bayad guys sa Muang tubig. Nga, namidalis merkado kay mangita ko ka na ikuan guys, sandals. Kaya ganun ito isig. Bunguan naman po uy. Para ba ito lang payong? Lipa kay na ikuan. Asa ang tagali? Blue ra ba to imong kuana? Blue to imong sinina. Ang tanaw ko dug bagay nimo. Pwede siguro. Blue man to. Kaya di siya kadyo taas.
Parehin lang oh, na libreng tiil. Libreng tiil guys oh. Baba, sobra naman. Sobra naman baba. Asa naman mo? Ha? Padung nami uli guys. Nakapalit namin ka na sandal. Kompleto na dyan guys. Wala na kuwang. Layas na lang. Pizza na lang o kano sa mimo larga. Dyan guys, dito siya makauban. Kay kuan man, wa may mabilin sa bahay. Puna, o makauli na sa mama. Pwede na siya Loy, makauban. lamang si John John.